Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Maugi primin ako mamatik na ni Jumbo. Kung may kasulti siya ng silpon, dili siya magpadoon ako. Masabot nga, naglikay siya nga magkapati ko. Kinsa man ni si Jumbo. Bisag yun sa ko pagkunauna o pagpinsan akong utok. Wa ko may numdum nga nagkailam eh. Maunay ko na matunan nga nag-uban ni din sa among gipuyan. Ugwa sa gini kabahibaw kung ganun brando ako nga. Kung ganun ingon ako ining daan. Kriminal sa kong gituho ang kahoy. Dili ko sa pagpapugan. Kaya ingon sa may mabati kong tingog diya sa kong uho. Na magsugo ka na ako kung unsay angin ko buhaton. O may mga higayon nga may minumduman ko mga panakway. Mga taong dugay ko ng gikaupan. Nagkasiguro kong kailak sa lantahan. Apan lahi ka niya to. Wala ko ingaan ka minumduman. Murag may mipugo sa pagdilit o pagpapas niya sa kong minumduman. Ano kini? Anong naingon ko ini? Kinsam yun ko. So, kumbinsido gid ka nga kang Chan Melgar katong pateng lawas nga hipag ang gisunog, Elaine? May muhasulo usahay sa akong nakuna riyan. May magsamok nga murag musulti na ako nga patay na gyud si John. Apan usahay, ingon sa may mabatik pag ko nga tingog ni John, nga nagkanayon nga puhi siya. Unsa? Elaine? Maunay tinuod. Apan unsa pa may akong mahimo? Naanay resulta. Og ning bag-o pa lang gani. Miabot na ang resulta sa gihimong forensic test. And it showed nga kang John yung katong maong mga bukog. Abi mo, Elaine. Ako? Prangka-prangka nga pagka-istorya. Gusto gid kong mutuo sa maong resulta. Wa man ko makaila personal niya nang himong hinigog mga si Chan. Apan may mga doubts ko niini. Ayaw na ko padungga pa na riyan. Dili ba, kamura si Robert ang magsige og tambag nako nga I have to move on? Usa man ako sa pag-move on kung nataga na sab nimo og mga pangutana ang apo na una. I'm sorry. Sorry kaayo, Elaine. Bitaw, nga nung magpaulipon ka man tuod sa mga butang nga nang labay na. Og dili gyud mahitabong mo balik pa. Pero, Pero unsa? Nga ako mangita na sa hostisya sa nahitabo. Kung kinsa ang responsable sa nahitabo ni Chan. Pila na sab kakatuig nga akong paabuton sa mahimong resulta ini. Gusto ko mutuo sa ilang kiingon, Rihanna. Justice delayed is justice denied. Mao nga itugyan na lang ako sa Ginoo ang tanan. Siya na'y mag-igo sa mga taong luog nga mahimo ni ini kang Chan. Thanks sa pagsanong mo sa akong invitation din sa restaurant, Elaine. Bitutok siya ako. Hey, Elaine? Yes, Robert. Something wrong? Nothing. I understand you are now different. Lahi ka na. You know,
nabasa ko sa imong mga mata that you're really strong enough to face anything that might happen. Ngalig-on ka na bisan unsa pa'y mabot nga mga pangitabo sa imong kinabuhi. Ang wa na ko palandunga. Nga mga panghitabo, Robert. Mo'y nakapalikon ako. I can see it in your eyes. I'm planning to leave. Oh, what? No. Ha? Oh, pitutoksin ako. I'm sorry. I'm sorry. Elaine, Robert, I'm so sorry. Huwag kami baho ko na siya kung buhatan. Robert? I'm so sorry, Elaine. I'm so sorry. May mituo nga luha sa iyang mata. Ngano? Nga no? Laluoy ko nimo. Robert, Unsay ako buhaton aron... aron... ambot kon... ambot kon unsaon ko ikaw sa pagpasabot. Sa pagpasabot sa kasakit nga akong gibati. Sa akong kaluoy nimo. Ikaw na siya mitutok na ko. Elaine, mitutok yapon siya na ko. Mura kipasa niya akong nauna. doon na kay puot isulti? Unsa ka na? Unsa ka na, Robert? Ha? Niadto pagkit ka. Tapi na kong nawa na nimo ang kanang imong pagka-shy. Elaine. Thanks for the invitation, Robert. Elaine, wait, ganito na. Please stay. Please, Elaine. Damn it! Damn it! Damn it! Gago ka, Robert! Gago ka! Bullshit ka! Ano ka magkasutis din mong gibati ka, Elaine? Ano man? Naunsa man ko. Huwag ko malimot sa iyang pag-invite sa pagpangaon ako dito sa restaurant. Ang iyang mga linihukan. Ang iyang mga tinanawan. Ang tono sa iyang mga sinultihan. Nasabot ko. Masabot kayo kung nanong naingon siya ato. Ambot, nasayop lang tingali ko. Maayo! Maajoy! Si Tasha. Ayo! Uy, mao di ay nga wa ka dinhi kanina kay nag-date mo itong gwapong si Mr. Robert Balde. Ikaw Tasha nga. Wa ko mahimuot sa imong gisulti. Okay ra Ilin oy. Kuan bitaw pure bitaw ka og pure pod siya. Unsay pure? Kuan kun. Gwapa ka, gwapo si Robert. Pure ba pure? Ay, wag gyud ko kasabot ana imong giingong pure Tasha. Na sige oy kanak gwapa ka o gwapo siya ba? Pure ya buyang. no. Ikaw gyud Tasha. Bisan unsa lagi imong mauna-unaan. Kung manguyab nimo si Mr. Robert Valdez Ellen, imo sugton? Tasha. Kalimti lang to dyan, good. Uy, patay naman gusto siya. Kuha na lang. Prrrt! Out dyan! In, Robert! Tasha. Ah, Dili na husto ang imo ha. ah, Wala ko makauyon ana imong gisulti. ayaw lang good kasukulin good. Ako ramang good na. Unya, joking ba? Bisa na. Dili na maayong kumitsya ha. Sorry po.
Kung maura na imong giani og tuyo ta siyang, wa ko'y panahon, anak. Nga sa ato pa. Imo na daay kong pasibaton. Kalain sa ni mo da Ilin, oy. Gusto kong mag-inusara. Si Ilin ba? Ikaw, day ba? Nganong di man na ni mo hatagan ng imong kaugalingon og kalipay, uy? Bisan na lang kog tilaw-tilaw ba? Wa na magkit si John. Kamu na ni pag-uyab si Robert Valdez. Ta siyang. Nausa man ko. Nintag-on magiging ko sa akong pagkamagiwaw. Pero lisod magiging ang pagsulti o pagpasabot kay Elaine sa matuon kong gibati nga niya. Ah! No! No! Ha? Hangtod pa karoon. Dag-on lang yapon ko sa akong pagkayabag. Pagkagago. No! Dili ko makadawat ini. Ikaw mo hinungdan dyan. Ikaw! Pusa mag-antos ka tungod ni ini. Mag-antos ka sa libuhok mong kinabuhi. Dyan! Bayan mo og grabing pag-antos ang ako sa mga pag-antos! Pagmata dyan. Pagmata o bangon. Bangon sa imong higdaanan. Ug tumana ang akong isugo nimo. Bangon! Hatagi usab og laban sa ulo ang mga kapulisan. Ato silang duwa-duwaan. Oh, ako silang dua-duaan. Oy. Murag may miabli sa gate nga, Sin. Mabangon ko. Uy. Si Brandy! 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 Oh, siya mabatid ako. Brandy! Asa ka, oy! Branch! Oh my goodness! My madness! Branch! Asa ka? Where you do go? Branch! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!